RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jane, 22 anyos, taga Tabugon, Cebu. Punto legal kining maong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong lula. Aron hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nakoy mayong balita nimo. Ang sama na pa? Di lagi ni taon ta mag-abang og bahay. Kay adto na tapuyo sa bahay ni Lula ug Lulo ninyo. Wala, may noon pa. Kaya nasa man mamalhin. Dayon mo, anak. Mga apo. Salamat, ma. Salamat, Lula. Basta, kamo na'y bahala din, ha? Di na lang di ka mo balhin din ni ma. Di lang dong. Mas maayo man nga kamo lang mo'y puyo din, Kayo ta, bayanis inyong lolo. Unya, patay naman siya. Ang usap pa, buwag naming daan sa wapa siya mamatay. Gusto lang nako nga makapahimos mo sa yuta sa inyong apuhan. Salamat kaayo, Lula. Mingaw man? Jane, nak. Oh, Mayo ka na uli na ka. pa. Nga naman ka? Naghilak lagi ka pa. Wala si Lula nimo. Oh, unsa? Si Luluboy. Kadiyot sa alo.
may ato? Panita na mo kabalhingan. Ha? Nga naman, Lo. Ako na yan ko ha, urog balik ang yuta. Ha? Kang lula man ka ng yuta, Lo. Oo, pero patay naman si lulog-lula ninyo. Ug nakapangaan man ni nako ang yuta, kay ako mao'y ni palitani, ug dili siya nagbayad nako. Unsa? Nabalaka kayo ni Papa sa among hibawan. Kay gusto unta na mong i-fight ang yuta ni Lolo ug Lula, kay mauna lang ni ang nabilin nga kabilin niya namo. Maong ni suway og hangyo si Papa sa igsuon ni Lolo nga si Lolo Boy, nga dili lang mi mamahawa. Unya, Dili pwede. Kaya ako'y planong tukuron diha sa inyong kapit. Pero, tiyo, naara ba sa mi katungod anak kay sa ako baya ng amahan? Nabayra naman kaha niya ng yuta, tiyo. Ayo niya, usaon ka man nga, naniya man sa akong titulo nga apil ang dapita sa akong mga yuta. Sa awag titulo. daoy, Tawa. pa, saan man ni nato? Basta, dili ko musugot. Bahala ka. Sige. Tanaw, tagdili pa mo mamahawa. Laoy, siya maroon kasaba ba? Ate Jane, Dong, ang atong bahay, bagi ko ba lagi? unsa? Binuang naman ng imo, tiyo. Ipapahawa o bitaw mo. Dili siya mo mamahawa. Pwede baya kang makiha og trespassing anilo? Nga rugutaw na trespassing man ko. Nga ako mang pangan ang naas titulo aning yuta. Naibaw ako. Kamu maikihan akong trespassing. Unsa, Lo? Pa, murag kita na mahinoy alkansi ini. Wa man ko tayo titulugod. Maulag. Anya, unsa man ni nato pa? Magmagahi kita na. Dili na to ihatag nila ang yuta kay naibaw ta mismo nga sa imo ning lolo. Jane, hain si Papa ni mo? Nilakaw tiya. Ingnan niya sa Papa ni mo, ha? Nga kung dili gadi gihapon mo mamahawa din, ipahipos ta gyud mong tanan. Unsa? Naglibog na good me kung unsay among buhaton kay wa naman si Lolo nga mao ay makatabang namo ug makahatag og clarification sa tanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod unang pangutana. Way kasulatan o titulo nga ikapamatuod nga na fully paid na si Lolo sa maong yuta. Unsay pwede namong buhaton para dili makuha sa igsuon ang yuta? Ikaduhang pangutana. Gipaguba sa igsuon sa akong lolo ang bay nga among gipuy-an nga way pananghid namo. Makiha ba siya ana og trespassing nga iya mang pangan ang naa sa titulo sa maong yuta? Ikatulong pangutana. Bisag ipapahawa nami sa igsuon ni lolo, nagmagahi gyud mi. Pwede ba di mi makiha niya og trespassing? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gibaharan mi sa akong iyaan, anak sa igsuon sa akong lolo. Unsay pwede namo ikaso niya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jane.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana tubag sa inyong mga legal questions. Muna ay nagmog pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys! Kumusta man mo karong adlaw? Wa gisapot, way nagmaoy, way nagmugtok din ha, way nakipag-away, sus pastilan. Ako sang pangutana, ang mga hinugasan, mga hugasan din ha, ang mga plato, nahumana na, ang mga nilabhan, napilo na ba? Ikaw, naminaw karon nitabang kasi mong mamagpapa o nagsigirag akong pagtiayhag. Bangon-bangon din, guys, pag may time. Tabang-tabang sa tagpanagsa sa itong mga ginikanan. Kung sa mga buhatonon, puds balay, labo nagdagko na kay taglawas, uy, sus, tabang taon, lihok po, panagsa. Kay, pabuhi po nagdugoy, sige lang taglob-lob din ha. Bangon, lihok-lihok diha. Kang mga nagloeb, nagmugtok, kay nasakitan, oy, bangon, pangitag, kabisihan mo, kaysa sige kag muk-muk niya, sige stalk, si muhang ex-Facebook, sakpan. Bitaw kanang, sahay manggod, kaning pag-deal na to sa ato ang problema, maog po na'y dako nga aspect, no? Para po sa ato ang health, no? Ato ang mental health. Kung kibawta mo da sa ato ang problema, mas dali, na masulbad ba? Diba? Limot-limote lang good na, guys. Ha? Thank you kayo di ay, guys. And a big shoutout sa akong mga likers ug followers sa Elaine Tantengco Bathan sa akong Facebook. Salamat sa mga ni-reach out ug mga ni-message. Muhangyo lang yun ko, guys. Please, adto lang yun ipadala ang mga suliran, mga pangutana ninyo sa kini ang Akong Suliran Official Writers page. Di man gud mi pwede nga mo entertain o mutubag sa inyong mga pangutana other than din ha. No? So please send it there. Kay para mo agit sa saktong proseso. Hangyo lang yun. Pasensya na. But thank you for reaching out. Thank you nga maingon mo nga maminaw mo and avid listeners mo. I love you. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagsalig o pagpaminaw. Si Jane, ang ato ang letter sender, taga Tabugon, Cebu, 22 years old. Nisuwat ni kabahin sa yuta sa ilahang apuhan, no? So, niingon man to yung apuhan nga, adto lang sila puyo sa yuta sa katong ilahang lolo lagi. So, naman ang ilahang lolo, sumoni ang ilahang pangutana. Kay wara ba to papeles ang ilahang pagpuyo, pagganit dito, mo gid ni. Walay kasulatan or titulo nga ikapamatuod nga fully paid na ni lolo ang yuta. Unsay pwede na mong buhaton para di na makuha sa iyahang igsuon ang yuta. Kalisod, basta way papel. Kay mo lagi na, pareha ko nagpicture. If it's not on Facebook, if it's not in Instagram, it did not happen, napatay. O walay deed of sale, it did not happen, usahay. Mugod ni. Pero, atong pangutana, unsa kadugayan naman mo nagamit anang yuta. Basin di ay sa kagidugayon, no? Magamit na nato as our basis to claim ownership. Kanang gitawag na to prescription. Beke naman, basin pa lang di ay, no? So, but honestly, the strongest evidence and document, the most convincing of them all, will always be a deed of absolute sale. Kana gyud unta. So, I really hope nga ang mga naminaw nato karon will not make the same mistakes aning ato ang mga letter sender, mga makadawat natong suwat unya moingon nga why papilis or sayop ang papilis. Okay, we've been explaining that telling you unsa gyud na kaimportante, no? Ikaduhang pangutana gipaguba sa igsuon sa akong lolo ang balay nga among gipuy-an nga walay pananghit namo. Makiha ba namo siya og trespassing? Nga iya mang pangan ang naa sa titulo sa among yuta? Yes, not just trespassing, no, even kanang mga damage to property and other applicable nga mga kaso depende sa circumstances giunsa niya pag sulong ug sulod sa inyong balay. Duo lang mong abogado didto nganong makiha man ninyo maski pa og maingon ta nga sila'y tag-iyas yuta. Nganuman, di manggud mo niya basta-basta mapapahawa tungod kay naaman mo'y
semblance of ownership kay nagtuo man mo ang imuhang lolo ang tag-iya anang maong yuta. Unya, iya man ang balay, yan balay inyo man ang balay, dili pud mo niya basta-basta sulngon ug gubon. Ang sakto ug legal nga proseso para niya is ejectment. Hukngon sa ipahukom sa na niya kinalalis man mo. Ingon mo imong lolo tag-iya yuta kay fully paid na, ingon siya nga sila. So, dapat mo file siya og ejectment para ma-determine kinsay na ay klarong or may angayan or may katungod nga mo possess or mo angkon sa maong yuta. Dili kay gubon niya dayon. You cannot take the law into your own hands. Dili pwede nga kitay mo kupot o magbuot-buot sa balaod. Ang balaod, guys, naa na siya para pag-promote og kahapsay sa ato ang institusyon. Dili na hapsay nga pamaaging manulong tagkalit. Ikatulong pangutana, bisang gipapahawa nami sa igsuon ni Lolo, nagmagahi yun me. Pwede ba day ming makiha niya og trespassing? Dili, unless, dili, kay naaman mo'y claim of ownership also. Sumugi na akong ingon. Dapat, pahukmon sa niyang balaod, kay naglalis man mo, no? So, sulbaron sa taning problema, kinsa ninyo ang naay katungod. Who among you has the better right? Kay kung mahukom na aw kana dinha na, no? Nga kung nagmagahi ra gihapon mo, diha nang scatter. Diha nang laay kay mahog na gyud nga kamo na gyud puy naay kalapasan sa balaod ug pagwa nagrespeto sa proseso, ha? Pero kung wala pa, then and hopefully na alam pud mo unta may makuhang proof og document nga magpamatuod nga at least nabayaran si mong lolo ang yuta, may unta. Ikaupat o katapusang pangutana, gibaharan mi sa akong iyaan, anak sa igsoon sa akong lolo, unsay pwede na mong ikaso niya, og delikado gyud ug karang balaka gyud ang iyang pagbahad, then we can sue for grave threats, no? Maski unsa pa mong gud natong i-assert sa ato ang katungod, maski pagkibawta nga naatay right or better right than the other person, wa gyud tay katungod mubuhat og dautan. Wa tay katungod mubuhat og dautan, maski paggibuhatan na tag dautan, wa tay right nga mubuhat og kalapasan sa balaod even if ang atong katungod na yatak-yatak na nganuman kay naaman tay balaod, naatay judicial system ug naay sistema aron pagpaningil sa ilahang yatak-yatak sa ato ang katungod or sa ilang mga kalapasan nga gibuhat nato. Like I said, do not take the law into your own hand. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.